Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Wala madugay may laing dakong panon sa mga tao nga nagkatapok sa dihang wala na sila'y pagkaon. Gipaduol ni Hesus kaniya ang iyang mga tinun-an o giingnan niya, naluoy ako niining mga tawhana, may tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan, kayang uban kanila layo raba o gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, asa man kita mukuha og pan dinhi niining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon niining mga tawhana? Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana sa Hesus kanila. 7, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Hesus sa yuta ang mga tao. Gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Human niini gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinun-an. Sila may pipila usab kagagmayng isda ug si Hesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-apod-apod niini sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog, mga 4,000 sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinun-an 7 ka bukag. Unya gipapauli ni Hesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, murag final part na ni sa Book of Genesis, gihisgutan dinhi nga human nakasala ang tao, daghan ang mga dili kayo nindot nga ug tawgon nato murag tunglo nga gihatag ang Ginoo kanila. Una, gipapahawa sila gikan sa paraiso kadtong Eden o gibutang na sila sa yuta diin adto ra sad sila mamatay. Mobalik ka sa yuta niya. Ang babae giingnan sa Ginoo, kung manganak ka, sakit na kaayo ang imong pagpanganak. Imbis wa unta toy sakit na niya. Mag-away na sila ug ang bitin, ang kaliwat sa babae ug ang kaliwat sa bitin mag-away hangtod sa katapusas kalibutan. Yatakan sa babae ang ulo sa bitin ug paakon sa bitin ang tikod sa babae. Away na gyud niya. Ang bana si Adan, imbis manguha ra to siya mga pagkaon, di na siya magtanom, maghago na siya maayo niya. Pamatyon pagyud sa mga sampinit ang iyang mga itanom. So iya yung haguan, sige siya hago pero musangko ra siya sa kamatayon. Looy no? Adi mong looy kayo. Maotoy mga bunga sa sala. Ana, lingi ako no imong tupad. Ning na mudawat ka nga padong ragyo ka siyuta. Silot na sa Ginoo.
Oh, silot. Muna bisag unsaon natog paningkamot, ay gyud kalimot nga naningkamot ka kunuhay aron mabuhi, pero di jud ka kaikyas. Mabuhi ra kag kadiyot, mamatay ra gyud ka. Ana mo na sinindo tunahon-ahon. Silot na tungod sa sala. Ug mao nay hinungdan nga si Jesus ang ikaduhang persona sa Ginoo nagpakatao. Ngano man? Bawo mo ngano? Ha, siya ro wa mo kay bawo. Ing kadaghan mo kay nag-answer pader. Oo, pero ang usa ka answer gid ana, for God so loved the world. Gihigugma magid sa Ginoo ang iyang gibuhat. Wa man gibuhat sa Ginoo nga wa niya higugma. Sige, lingi ana imong tupad ikaduhang lingi. Ing nabisag padung kasyuta, gihigugma kas Ginoo. Giing na. Bisag padung ra tagid ngadtos abog, gihigugma tas Ginoo. Niya kay gihigugma man ta niya, iyang gihatag ang kinabuhi pagbalik. Kay dito manggod sa Garden of Eden, tuwa dito'y kahoy nga gitawag og kahoy sa kinabuhi. Niya ang mukaon ka atong bunga, din ka mamatay. Motong niingon ang Ginoo, ato na ra ba ni ako na ra bang giproklamar nga mamatay na ni sila. Hala, hinginli na din kay mukaon niya na atong bunga sa kahoy sa kinabuhi, din asad hinuna mamatay. Niya mga buangon na ra ba na. So doon na naon niya yung mga tao nga buangon nga di na mamatay, pasabot maliwat sa yawa. Kaya ang yawa di man mamatay, ug ang mga anghel sa yawa, lisod kayo ang tao di na mamatay. Nya buangon. So may papatyo na, di ba ka na makita kag taong buangon ka, may ratag matay kay mo ana man kano. Ang zaman ang kinabuhi nimo karon, ang zaman pulos gyud buutan ang tao nga na kaila nimo. No, dili no. Labi na ginang kuyog ni mo diya sa imong balay karon. No. Klaro na mga naong ninyo. Gaagwanta na lang na kadaghanan. ang mga ginikanan gasige na nag-ingon, sus, di palagid anak ay kalami yung patyon. O, nana ba? Di palang uwaw ay kaya nagyong buwagan ng banahan eh. Istorya ang ingon nana ba? Nana ba na? Ang mga asawa, maingon anas bana, niya ang bana sad ka, sige sa nagsulti. Terus di palang yung tungod sa mga bata, biyaan ko ng panuway. Nana. Naidaghang na nagmahay, ilhan na nimo kay nagsimba na, kusmo dugnaon, inigsod ba? Simbahan, kusmo dugnaon, niya inigawas ana, zaman. Kusmod lang yapon. Mao nang mga tawhana kuyog ug yawa. Pero ang Ginoo tungod kay nahigugma man nato, naghimo siya laing paagi. Siya magbuhat kog laing paagi aron mabuhi gyapon ang tao dinhi sa yuta hasta sad sa kinabuhing dayon. Pero kining paagiha gitawag na ni siya optional. Optional ba? Mo nang pag-abot niya din sa kalibutan, miagi si Kristo sa kamatayon. Nya iya dayong gihimuan og pagkabanhaw. Mo na siya. So di na ta mukaon og kahoy. Unsa man? Mukaon na ta og gilansang sa kahoy. Kinsa man na? Usga. Si Kristo kani dining Eucharistia mukaon nata. Unya nagproklamar po siya nga siya ang pulong nga nahimong tao, ang pulong nga way sinugdan og way katapusan og pinaagi kaniya nahimo ang tanan, walay nahimo nga dili pinaagi niya, karon nahimo ng pagkaon. Karon
dipindi na kung mukaon ka Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mangandoy yung mukaon sa Ginoo kada adlaw ta sa kamot. So ang wa mo isa nagsige kaog demonyo. Kay ang yawa naghimo man sad siya iyang pulong, naghimo sad siya iyang pagkaon. Unsa may pulong sa yawa? Pananglitan ha? Nanglitan ingon ang yawa likay ginang pag-antos. Muna dunay divorce, dunay abortion, dunay mga pills, dunay mga pa-colors buhok, kiss-kiss kilay, mga inana. Kay paglikay manas pag-antos, mga facelift, inana, napanang ka na mga supplement kuno para mawa imong sakit, ana. Muna'y pulong sa yawa. Unsa may pulong ni Kristo? Pasana ang imong cross hangtod sa kamatayon. Till death do us part. Karon magkasal ra bata karon og 35 ka mga nagpuyo-puyo na ba, mga impiernohonon. Niya karon malangit na sila. 35 ka couples, may lang makatungato tanan, wa to mga matay gahapon. Makatungato sila, musaad to sila sa kasakit og sa kalipay. Till death do us part. Mao masad kamo na may pipila ninyo din ni hapit-hapit man kamong tanan isaad man sad mo ana no na ya kumusta man ron till death do us part pa or kanus aman ka mamatay hinaot pa unta till death do us part mo na depende na ron kung unsay atong sundon nya kining pulong sa yawa padong nis impierno kining pulong sa Ginoo padong nis langit. Uy, ang mga tao kasagaran nagsigi magsunod sa yawa. Amo na ang birhen kay kontra man siya sa yawa. Sila may mag-away. Ang mahal na Birhen Maria, kinsa mao ang bag-ong Eva, nagpakita siya nato sa iyang mga apparitions. Lourdes, 1858. Sa to, Fatima. Nus atong Fatima? Nus atong nagpakita? Wa mo kibaw? Sa Kukibaw murag 1917 o niya Guadalupe sige siyang pakita nga naman aron tatudluan sa mahal nga birhen nga sundon ang iyang anak nya unsaon pagsunod ang iyang anak ampo sa santos nga rosaryo kadang pag-ampo gyud mo nang naimuduol nako mga magtiayon pader lisod na kaya mong kinabuhi nako pag-ampo sa rosaryo di madag rosaryo pader wa na mi bugas nako ampo la sa rosaryo ampo lang gyud awa di ba madugay di na kaganahan mo kaon di na may kaganahan mo bangon kaon pa ba at least duol ka sa Ginoo samtang magampo mo na ang gibuhat sa birhen ngadto ni Bernadette rosaryo gyud nga ingon siya ingnag yung mga tao nga pabiyaon sa mga sala biya gid sa sala ay pagsigpangita ng pagkaon kay kanang pagkaon gud nga pan sama ana mga pagkaon nato kada adlaw mupatay ra man nato na pila ka buk nga matay tungod anang baboy lami ba yana litson nara ba taro ipanghatag nga litson sa kaslunon salamat des mga nag-donate ha natay mga amot na pa ba kay mo abot rong laing litson mga 5 na atong litson kun madayon o mga botoron na 5 na mapuno maayo sad kay makakaon sa make appeal dire uy kanang litson lami kay nakanon pero porting mo patay ana no nga ato sa silang tagaan og 5 kilo packed rice na ganador ambot na ba kato na ba ana ko no di ato sila pakanon kana ba yang rice perti ba yana mo diabetes so magpares ang kolesterol og diabetes putol imong tiil burot pang imong singkasing patay. So ayaw kayo anak ka kabalaka. Unsa may itong kabalakan? Ang sala. Biyaig yung sala. Muna unsaon pagbiya sa sala?
magsigi tag sunod ni Kristo. Ang pulong ni Kristo mo itong sundon. Mao na diri sa atong ebanghelyo, ang nagsunod kaniya, tulo na kaadlaw gasunod niya, wa nay pagkaon. Simple ra kayo. Gipakaon ni Kristo, pinaagi lang sa 7 ka buok pan o pipila ka mga isda. 4,000 ka tawo gipakaon niya. Murag gisulti ni Kristo ba, kung mukuyog lang muna ko, kung magsigi lang gid mong paminaw sa akong pulong, kanang pagkaon, kanang kwarta, kanang mga material needs ninyo, di gina problema. Milingya imong tupad. Na problema karong kwarta. Matan ako no. Na kay problema ros kwarta. Naagi wa mulingi. Kana dagko ginag problema sa kwarta. Karon ang kalibutan problema sa kwarta. Kita sa diri na sa tayo koronon na kumbinto. Pila pa niya itong halin. Sus, gamaya pa. Nanatay halin 2,128 ka slots sa atong SBF DAG. Pakpakya po. Pila pa manikuwang ani. 73,872 ka slots pa. Kuwang. Wajud ko na problema ani. Nga naman, tungod kay salig ko sa Ginoo nga mao ra gyud mong hatag pinaagis mga kasing-kasing sa mga taong nanimba o naminaw aning atong misa. No? Mao na kamong naminaw, kamong nanimba, kung di mo manghatag aning di mo mamalit og slot, ang mahitabo padung gid mo siyuta. Padung sad mo sa impierno. Kay kana man ang yawa tiguhong ayaw palit, hasol ba dan sige palit. Pero kung maminaw mo sa Ginoo, magsige na imong Ginoo, pagtigom aron ka makapalit og slot 500 na dali ra kay nang tigomon. Ay nalag inom og soft drinks mga 5 ka adlaw. Nya ayaw pag snacks mga 5 ka adlaw. Ana, kapalit na ka og slot, di ba? Nya na sa uban maingnon tikas Ginoo, ayaw na lang pagsakay anang motor mga usa ka buwan, lakaw lang. Nya ang imong matigom katong imong plitis motor kanang habal-habal ipalit og slot. Wagi siguro maingon tingali ang Ginoo kung maminaw lang yung kas pulong sa Ginoo, maingon tingali ayaw na pagsiginom anang beer, nang Red Horse, kanang kulapo, ay na pagsigig sigarilyo, ay na pagsigig patad anang swertres, kanang tanan nimong gigasto diha ipalit na lang ng slots. No, niyag maminaw ka na. Himsog pa imong lawas, nawa pang imong bisyo, nakahatag pa kag party para sa Ginoo. Pasabot nasuod ka sa Ginoo. Ayaw na lang mo pamahaw o panihapon, paniudto na lay kana. Nig pamahaw pag rosaryo, ig panihapon pag rosaryo. Nawa, dangtag usa ka buwan, slim na kay ka. Di ba? Wa na na imong mga bilbil, di na na manakit imong tuhod, mawa na na imong arthritis, imong diabetes, mawa na. Nya puno pakas grasya. Nya kanang budget nimo sa pamahaw og panihapon ipalit nag slot. Zaman, sakto dili. Natanawa di pa ini kahumagtukod na itong building, daghan kay Muslim. Daghan kay nakabiya sa bisyo. Daghan kayong di na manigarilyo, di na mag-inom, di na gani magsigig sugal. Kung maminaw lang o diha dapita na buntog nato ang bitin, na ayo ang atong sakit nga espirituhanon. Nindot kay na. Sige, manindog na ta mga buutan.